Hi guys! Madyong adlaw na itong tanan. So karong adlaw na guys. Dahil dilang agsaging ni nanay. Hinog na ning uban. Mahal na hinog. Kan asa na yung luto. Pati ng itlog. Hindi ko. Dapat ko ang ati alida. Maning pinirito. Daday bultin upan kay na ko gipang asikasong mga ngan pang suwat. Para niskuan, eleksyon. Puhon. Ala, nang sa mong ipon, napangag na. Kanirang pamahaw, saging. Kanta guys. Kutda nga ang gatas. Aman. Dahil buwag dia. Hindi mo buwag. Yung mga arting di mo kabuwad. Ha? Bugnaw? Si Roy, si mo yun. Di ba magbutang lagi? Nanong ipanahon sudanan? Bao? Wala man ikaw, bas para di. Basi ka itong nagbutang lagi. Wala man pwede rin basa. Hmm? Hindi mo pwede ito. Ano pwede nero ang pagma? Kuan, butang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Yummy. 9, 10, 11, 12. Dosi rata, Nay? Ha? Dosi rata? Hindi tayo ba? Ako, Aston, Miguel Paul. Apel man si Queen, si Gabriel. Ay, ang Queen Gabriel, si Paul, si Monica Gay. Naabit ka, Flor de Lisa. Si Kuan, Marami. Kurami. Manay labot? Ah, yan. Hindi naman. Ay, ISM, uy, mga jo. Ay, sumbrata. Teresita. Ali, Sadra. Sadra, Tulipas. Lima. Dosi lagi. Anim. Dama, Pito. Di man butante si Dodo dan eh. Di. Walo, Siyam. Puun sir man. Dosi ikaw. Butangan pa din nga ni. Tangan kay ka may leader. Ikaw may leader. Lain man ang leader sa atap. Natunan natin sa leader. Natunan sa una. Hindi, wak man ko. Muli man ka. Ang hindi ka muli eleksyon. Muli. Muli, hindi lang tanang eleksyon na. Ma, trabaho ka sa Cebu? Muli, hindi lang sa tablaw. Ang mabalik na po. Sibo. Ano, sa matok silo. Yung dodo ba dali tibuli ito ano? Iwasan yung pagkakanday. Well, nagkaon pa magsuwat. Okay. Inumbog na be, sadyo pa be. Sayang Dodo no? Sayang di kabutar. Kalipitan. Mayroon man uli, wala may kalipitan. Ako, ano na napunta na ako kalipitan, wala may espesyal kalipitan. Ano, wala siguro rin. Ano, pwede mayroon, yung kagasuwa.
Rata. Tagong gluper natin. Grabe nga ni Jan ka taasa. Jan Mark Robert. Dito. Aliana, yasan. Ulupod, doon ako. Ela, antipas ng Dennis Manang no, kaya namin dyan na. Kami. Sabi-sabi. Eskwela ta nagbalik, suwat man ta. Ma, kapit ko na si Uma. Sa ingan. Jama. Lagi nabas ma. Holiday ni Uma. Holiday. Baulik sih, kebut-but siguro ni. Lagi nabas ma. Anong holiday man? Ha? Anong holiday? Parang nagagitingan. Nine. Nakasi. Bakasyon na lunes. Mali. Eskwela ko be, balik. Ikaw, di ko eskwela. Ako hapon. Mao ba? Ano yung mga itlog day? Sabot ka day. Oh, beka. Sige. Kuray day na siya, no, nay? Ma, anak ko ma. Nga nung gilista man ni Daning asawang Rimon nga, di man ni taga-alis siya. Ha? Bago pa man siguro na Dani. Ready naglistahan para sa eleksyon. Good luck sa mga manglansaray. Good luck kung agi bagulpin. Lugar pala ma. Taas pa ni Pi. Kuya Ugngan, Virginia. Nay, ni-surprise mo, Nay. Hilak pala ka, Nay. Uli. Ano pa yun? Marag na og papay.
Papay na po ni. Naba ko na ipapay, te! Alas tapan na rin, ano na eh. Nag-uwag magang tisas ko. Pag-ilig si siguro gaya ambon. Ina mo ko. Nay! Ah, so, pagkalit ka uli. Surprise lagi si nanay, te. Ha? Surprise si nanay. Nay, kanu, uy, is das merkado, panra. Papay na. Siksiha pa, Jud. Naman si Puyis dapat. Umalit rataan sa naman yung suroy ganina, no? Niuli man lagi ka, te. Amin, amin, amin. Te, niuli man lagi ka. Ang angkay, nabitin mo ko pagkatungan, iiho ka. Agkamote ni ba? Dako ako na pan. Kaluhaan ko sa nanay, kanatinga si Zani, abot ka. Wala ka hebaw, nay, nanawag ka na, di man, duwa mo ko signal. Ang tawag dito po, daw may ko. Huwag nanay kay Bawg muli ka, huwag may kay Baw. Mo palit ra. Nagkuha ko dari guys da, kay na yung mga jo. Tanam ko no, malbiri. Katotarang daga nagbunga, ang napunang kuha ag dahod marijo. Kaya yung taga video. At ipakirg ha kay mga libat ng mga nan diha. Kaya na may kapalit na ice cream ko noon ha, nagnisig na oh. Ganislit ag na oh. Ala, ang daghan ang bunga. Wala na paggamay dahon ko. Ang bunga. Daghan ka din bunga na. Klaro, be? Ang bunga ba? Claro, claro, Agbunga ba? claro. Uy, Mamli ka niyo bang mamadulig man ang hilin? asa mo sila? Diyan, reklamo man dito mo pagalit pagkuan. Asa sila? Utlong kam. Mag, Aray. May daghang umigas man dito ni. Magsuroy-suroy, exercise. marab dyan na to sila. Malabyan. Ala, di aarin naghanag bunga. Wow, at ang hinayan kay matanigag dyan ang bunga. Nga nakagod. Gamay ra ka. Naghanag umigas lagi ni Malbiri. Umigas. Ang paspasan kay na isa ni reklamo na. Huway ko no guys. Inyong seleksian guys. Huway ko no. Hinakbo pa. Mo nang gihuway. Murag kanira giganahan ko rong kuana ba? Aron naghanag bunga ni. Aray. Migas. Di lalim. Iga nga ay. Nah, lain na pod. Igang na pod. Delikado kada ani. Kameraman. Ma, uy. Karag-karag ng kamot. Tadi ah. Uy. Bye guys.